sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unti namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-lit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo. Sa yakap mo, Mass intentions for 10:30 a.m. and 3 p.m. Mass petitions
for the healing and speedy recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghug, Cardinal Luis Antonio Joaquim Tagle, Jane Trinidad Dacuba, Jose Protasio Lee Gaco, Arnold Piner, Pauls Maninangs, multiple myeloma, Chu and Mercado families, and Ephraim Sawal. For the success of online classes of all schools, especially the online classes of Cebu Institute of Technology University. For the good health, safety, conversion, and protection of Kanhabab Alahas family, Alpatrick Alahas, Presner family, Haka, Kabatingan, and Lim family, Abangan and Aranzado family, Roberto Fuentes and Hamiru family. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass Thanksgiving for all the blessings and graces received by Nadal and Duestua family, Michael and Fenella Sanchez and family, Lourdes Segundino and children, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, and Joeben Benedict, Johanna Polinar and family, Terdes family and Reynes family, Prusner family, Hilbert Kiamco and family, Emma Torion Bagalay and family, Empases family, Vincuy family, Edwina Indab, Maarat family, Boy and Joy Haka, Abangan and Aranzado family, Michelle Solomon, Hamiro family. Birthday of Jim Arnold Go, Briangeli Camingao and Herman Marifuentes. Birthday of Suzette, 40th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Jose D. Mass Souls, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Oligario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion Magdaleno, John Ray, Felicidad, Buenaventura, Kenneth and April, Elisa Pablo and Iluminado Pablo, Catalina Pablo, Julian Cotillar, Apolania Copdeliar, Liliosa, Cesario, Shirley, Efren, Ronaldo, Calvo, Rodel, Bolo, Leobardo Abayan, Asuncion, Abelardo Perez Tentativa, Filipa Epifanio, V. Elias, Norberto, Vicinta Santos, Julieta, Ricky, Liza, Samuel Jr., Toning, Carmen, Arman, Fermin, Damiana, Elisa, Dos, Alan, Blaze, Virgilio, Hilberto, Georgie, Antonio Sr., Leonela, Rosalyn, Dolores, Ricardo, Antonio Jr., Ildefonso, Edgar, Filimon, Maria, Damiana, Silvestra, Luciano, Nazarena, Josefina, Francesco, Juanito, Venerando, Buenaventura, Santos, Alfie, Faustino, Cristina, Antonio, Virginia, Florentino, Reynaldo, Mary, Doris, Miss Goody, Jovita, Efren, Jerome, Enrique, Jo Marie, Priscilla, Noel, Antonio, Ildefonso, Edgar, Filimon, Georgia, Jose, Fausta, Erlinda, Francisco, Juanito, Santos, Buenaventura, Faustino, Cristina, Soledad, Virginia, Damiana, Luciano, Gibson, Alfie, Soledad, Mamirto, Nazarena, Silvestra, Noel, Mary, Doris, Mercedita, Albert Jr., Ricarda, Jesus, Redemptor, Melesio Sr., Natividad, Jesus, Natalia, Nicolasa,
Rolando M. Puyat, Ramon Venancia, Sulpicio Eustaquia, Rosalita Eutikio, Consolacion, Nathaniel Sr., Amelito, Venus, Glenn, Jonathan Gonzalez, Carlos, Martina, Conrado, Elena Macaeling, Jocelyn Villanueva, Thelma Figura, Edgardo, Lolita, Conchita, Raimundo Sr., Rodi, Romulo, Didang, Remedios, Jose, Gloria, Carmen, Mila, Gregorio, Caridad, Florencio, Junior, Nestor, Bingbing, Roel, Dulce, and Dinya. Death anniversary of Nilo Salinas. 15th death anniversary of Valeriano Cabero, and all souls in purgatory, and the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihug manindog. Come to the feast of heaven and earth. Come to the table of plenty. God will provide for all that we need here at the table of plenty. Oh, come and sit at my table, where saints and sinners are friends.
table of plenty. God will provide for all that we need here at the table of plenty. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. maigsoon maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw aking panalangin, aron pag-ayon sa mga mainusulon. Ginoo, kaluy kami. Ikaw aming anhin, aron pagtawag sa mga makasasala. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa dusa Ama, aron pagpanama alang kanamon. Ginoo, kaluy Kaluy-anon da kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos na gituhali, Diyos sa mahal. Magkakagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among mga pangamuyon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Ikaw naman ang Ginoo, ikaw lamang ang labinalangin, O Jesu Cristo. Tuhan sa Espiritu Santo, Urias sa inaya sa Diyos Ama. Amen. Sa Diyos dito sa langit, himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma, himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalik ka sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalik ka sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sayuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, hugdaygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon. Hang iyang kadako dili matukid. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Hang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Hang Ginoo haduol sa tanan nga nagsangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos.
Ang dako kong tinguha og paglaom mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman sa akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa, wala ako masayod hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. But ako mobiya niining kinabuhia ug makig-uban kang Kristo, nga mas maayo alang kanako, apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nan karon ang hinungdanon mao ang magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko ang magpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo, ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus misugilon sa iya mga tinun-an niining sambingaya, ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw, ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pag-alas 9, miadto na usab siya sa merkado, ug dinto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamo hustong suhol." Ug nangadto sila. Unya sa pagka-alas 12 o sa pagka-alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadtong alas 5 nga miadto siya sa merkado, ug didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan maninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagasomsom na ang tag-iya miingon siyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol nga nagbagot-bot sila batok sa agalon. Mingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo."
Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati. Wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka dinaryo ang adlaw. Karon, dawatang imong suhol o pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto? Una sina kabahinoon kay ako manggihatagon man. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kantong naulahi, mahiuna. O kantong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong hapon kaniyong tanan. Ang tao nga nanginahanglan og tabang mao ang angay nga moduol sa tao nga iyang pangayuan niini. Ang barko, natay panultion nga nagaingon nga ang barko mo'y angay nga moduol sa pantalan ug dili ang pantalan mao'y moduol sa barko. Ang pasyente mo'y moadto sa doktor, ang employee mao'y moadto sa employer. Ang estudyante mao'y moduol sa teacher, ug ang mangutang mao ang moduol sa iyang utangan. Mga kaigsunan, although dili ni siya maingon natog absolute, pero normally mao ni ang mahitabo or mao ni ang nahitabo. And this, it seems, is how the world works. Ug kung atong tan-awon, sakto rasad, doon na rasay punto. Kung kinsa katong nagkinahanglan og tabang, siya ang angay nga mangita, siya ang angay moduol sa tao nga makahatag sa iyang gikinahanglan aron siya matabangan. Ug kabahin sa atong kinabuhi sa pagtuo, it is but common sense pod, reasonable pod, nga kita ang mangita sa Dios. Kita ang moduol niya tungod kay kita man ang nagkinahanglan sa iyang tabang. Kay maingon po nato nga medyo hilas rapod sa atong part kung demanding kay ta sa Ginoo ug maghulat rata nga iyang duulon as if siya ang nanginahanglan sa atong tabang. And so sa atong first reading ato ning makita kining maong mentality na kung kinsa ang nanginahanglag tabang, siya ang mangita, siya ang muduol. It is from the book of the prophet Isaiah. Siya nag-ingon, pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Pangitaan ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Kita ang mangita sa Ginoo. Makigsunan, mao ni as I have said nga diri nato makita ang mentality sa mga Israelites nga when it comes to their life of faith, siguro tungod kay mao po nang ilang experience daily nga it is about seeking God and finding Him. Kay sa giingon pa sa atong Salmo responsoryo, haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. So kung mosangpit as Ginoo, ang Ginoo naa sa atong duol. Now, against aning nga backdrop, aning nga mentality of seeking God in order to find Him, of seeking God in order to be near Him, to be with Him, we have the gospel parable. Ni atong sambingay nga atong nabatian sa atong ebanghelyo karon. Nya, mura siyag nabali. Kay instead nga ang mga trabahante ang miduol o muduol unta sa tag-iya sa parasan, nabali na hinuon. Ang tag-iya naman ang miduol. So instead nga ang trabahante, ang tag-iya, ang miduol nila. Now of course, kung ato ning tan-awon ang context, na ani siya explanation nga ingana, but of course in the Bible also, naapoy message, aside from what the author intended to share, naapay message ana beyond sa intention sa author ug mauning message nga gikan mismo sa Ginoo. Now, nga mao pod ang author sa Bible,
Now, tungod kay nabali, no? Tungod kay ang tag-iya naaman hinuon nagbalik-balik, no? Nagbalik-balik naman hinuon siya sa merkado. Unya, take note mga kaigsuonan nga ang tag-iya mismo ang nangunay sa pagpangita sa mga trabahante nga unta pwede raman gyud kaayo nga magpadala siya og sulugoon aron sa pagpangita o pag-hire nila. Mga kaigsuonan, usa sa mga pagtulunan nga makuha nato nining maong sambingay in connection with the other readings that we have just heard, mao kini nga samtang kita naningkamot sa pagpangita sa Dios atong nabatian sa first reading, also makita nato sa Salmo Responsorio, samtang kita naningkamot sa pagpangita sa Dios, ang Dios po di ay naningkamot sa pagpangita nato. Nga siya wala lang maghulat sa iyang parasan, kundi siya mismo nagbalik-balik og adto sa merkado aron sa pagpangita sa mga trabahante. Thus, we have one of the most important truths as far as our relationship with God is concerned, and that is that God is constantly seeking us. He is, in fact, the initiator. He wants to find us. He wants to capture our restless hearts. And so we realize also nga kining atong life of faith is not so much about seeking God as it is about allowing God to find us, allowing God to capture us. And for Him to do that, we have, of course, to be present in the marketplace. Kinahanglan magpakita po taniya to make room for God in our lives in order that He may bring light and order in it. Mga kaigsuonan, ato bang gialaw ang Ginoo nga makasulod sa atong kinabuhi? Yes, the fact nga nagsimba ta karon, it seems that the answer is obvious. Obviously, yes. Makaingon ta nga, of course, akong gialaw ang Ginoo sa akong kinabuhi. Anyat usahay baya bisag nagtuo ta nga gialaw nato siya, kay lagi nagpuyo ta sa atong pagka-Kristiyanos. Naabay ay mga higayon nga in reality, ang ato ra gihapong kaugalingon, ang atong gituman, ang atong gisunod, ang ato ra gihapong gusto, ang natuman, no, ang gisunod nato. And so dili gyud nato malikayan nga bisan pa man sa atong pagsunod niya, kita makasinati gihapon og mga panagbangi sa atong isigkatawo. Og kasagaran basta mahitabo ni no kaning naay conflict tungod ni kay wala nato gipasulod ang Dios sa maong sitwasyon sa atong kinabuhi. Nga ang ato gihapong kabubuton ang atong gituman. Karong Domingo akong giimbitahan ang tanan nga atong pamalandungan ang kaayos na Dios, nga bisan pa man sa iyang pagka-Dios, bisan pa man kun wala siya manginahanglan nato, siya miduol nato. Labi na gyud pinaagi sa iyang anak nga si Jesus, aron kitang tanan makatagamtam sa kalipay nga dili hitupngan diha sa gingharian sa Dios. Amen. Palihog manindog. Ato karon ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo.
Tungod ka nato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan ug sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang mga pamaagi sa Dios dili sama sa atong mga pamaagi, og tungod kay ang hustisya o kamanggihatagon sa Dios labaw pa man sa atong sukdanan, muduol kita kaniya diha sa pagampo nga iya kitang pamation og tubagon. Busa moingon kita, Amahan, pamatia og tubaga kami. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug sa tanang mga kaparian, nga magmakanayon sila diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang ni adtong mga nasod nga mihikaw sa ilang mga mamumuo sa hustisya o kagawasan, nga makita nila ang gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, nga makabaton na sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang tubaga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Alang kanila nga nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo, nga mahiuban na sila sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ug tubaga kami. Mahigugmaong Amahan, haduol ikaw kanila nga misangpit kanimo diha sa imong kaayo dawata nga among mga pagampo ug sa makausa, ipakita kanamo ang imong nahingaping kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod.
Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako gayong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niini mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo, paghigugma, himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga moy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit gipapas niya ang among mga sala. ug diha sa iyang pagkabanhaw gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaing. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos ang kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, sa imong himaya, hosana sa kaitaas. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nakaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Hosana sa Palihog mangluhod. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ibadalang imong espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinunan ug miingon, dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. this bread and drink this cup. We proclaim your death, O Lord, until you come again.
Karong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mautubang ug maalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dan-an silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Iambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaasa Pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo. Ang imong ingani at matuman ang imong pagbuo, inisayuta, mayroon sa ang kalalo mo sa matagal lang, ihatag ka na mo kaharungan lawa, magpasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, kinuluan sa kami sana. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ay imuha ang gingharian ug ang kabuhagang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanina. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga usherates sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tanawa ang yellow markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, giligoon mo kami, pinaagi ni Eucharistia, padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma, himua nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuog ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini am gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong paguli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manglingkod ug sunda ang instructions sa mga ushers. Tanawa ang mga red markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. Let us break up the morning and be filled with your love and sing songs of praise all our days. For your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness
pag ano yung ako ni Bases ng